ang hindi taga insindi kung balabanwa ang komposisyon kang ITF targa sa antike ginabasi bla sa anda expertise, no? Or sang kataho man gyapon nag-decide kay man amo jang resulta ho, ha? Kang anda meeting uraran ti requirement ang RT-PCR test, wararan ti bakanan requirement ang RT-PCR test para sa gusto mag-uli sa probinsya kang antike. Actually, dapat kina-identify na know-how ang reason nga balaan tang RT-PCR test kag bakanan it requirement ang swab test antes magsulod sa antike mag-uli. Number one nga reason kung na-identify daging kamayad, no? Ang rason ando trako ang mga antike nyo sa hindi ka uli. Number one is baraydan, no? Baraydan ti kung 5 ka mo mauli baraydan nyo 1.5 ka na sarati bahol nga bagay ba hindi na lang mag-uli ti ura ti pang swab. Pero kung paulion mo, ha? Bangad nga gusto mo paulion, bulaan mo ang very good nga requirement para mapasiguro ta kung balang nagaurulik nang nga masiguro ta man eh. Kung may virus o kung wala, positibo kung bukan. Lahat ko no, ginasolder lang tanak ang gobyerno. Ha? Hindi malain mag-uli. But hindi naman dapat makadugang kag makakreate kang problema naman agad magsaka ang problema tas COVID. Na. Timan anda ka may health experts tas antike nga membro ka nga ATF. Garanti na nagagawa sa kataho lang decide eh. No? Kaya ng Bing Von Siemens, good morning Roming from Resort World Manila, Sheraton Hotel Suite room. Looks like our idol is now 80% ahead the incumbent governor. Huray. May message na. Binamin, Eduardo, good morning. May Diyos ang kalibutan, good morning. Kag sa ibaga pamati. Merlit Antonio from diin gani iya sinang Merlit Antonio, Netherlands. Kag si Future is member Polamido sa Banwa Karawan. Thank you for serving SB. Kaya nag-aapit kami ka biiya ni Karen kag ni Mariel bogin serbihan kami ni SB Polamido ka amon panyapon mga kabyanan dyan sa Lawaan. Talking with Mayor Bibong Bladhay, mga kabyanan kabi area, no? Okay. Sa piyak nga bahin based sa reliable information, any moment from now, maybe today, maybe tomorrow, maybe in 5 days, pero one is certain na mail na suno sa reliable information ta kang ombudsman ang administrative sanction kang ombudsman against Governor Cadiao, which is the suspension. It's a bad news for us sa province of Antique. But we can't do otherwise because naggulong ang hostisya, and kung sino tawaan dapat hostisya deserve darabanwa nga maangken man, no? Sunod baga gibantayan do kada asig ka dyan ang gobyerno to magpataw, no? Ha? Andam gid ang may mga kaso sa ombudsman. Ti sino may mga kaso sa ombudsman tla dang mayor kas basti daw may kaso man sa ombudsman mo. Ha? Na muran
Sige yan nyo gid. Now, istoryahan ta na karon ang balita mga pinangga at bermati ha, sa aton nga pagpangalagad. Kaso kag COVID sa Antique naganaba gid man ron no. Kaso Brasin, rapid sa 200, sobra 100. Sobra 100 pero rapid sa 200. Surak labo 200 yun. Nagnaba. No? Yun rako ang nagka-recover. Mga kabiyanan sa kaso kang COVID. Karagya sa probinsya kang Antique. It's good news. Mga kabiyanan sa atin nga, probinsya. Pero although nga good news riya, ay nagnaba ang kaso ka COVID, dapat gyapon kita ng ng Bing Numat Von Siemens nga maghalong na abayan mo ko dyan sa Gracias ba Manila na nga. Maguli ka gani, tawaan mo gid ko ka Gracia. Makuon tablang ati, waay tagidaw. Ano yan imigo arjan? Ha? Na slogan? Oh, dahil may panawagan tayo. Dahil lagi na, kalma na kamanay. Pwede mapalinton sa pamilya relatives ni Henry Javier D. Si Henry Javier D, matana nagtaliwan kahapon. Ginahaya ang anabangkay sa Andabalay sa Barangay Lipata. Ang nagapanawagan ng pamilya pinaagi kay Migo Yoyet D. Na. Okay. Tapos ginapamaan nga si Eleuterio Bito Matias Bisino. Lubong na rumaan misahan dyan o kung may church service anay sa UCCP no church ang nagapanawagan ang anasawa nga si Nida Rubihes Bisino pinaagi sa kay Che Kalay kag ang bangkay na nahaya sa Andabanwa Balay Regyan sa Barangay Malacañang. Ginapamaan anay importante dia sa tanan nga concessionaires kang Kulasi Water District nga may water interruption kadya ngadlaw halin alauna hasta alas 6 karon para sa emergency repair ka water main pipeline sa Barangay Kamansian, Kulasi. Temporaryo nga wala titubig sa Barangay Kamansian, Tumao Hospital Site, Poblasyon Sentro Sur, kag Halandone. Low pressure bakang na dyan bagyo ha. Low pressure. Medyo hina, tubod na karakon hina ang pressure ko tubig. Sa Poblasyon Norte, Sentro Norte, Caridad, Lamputang, kag Lipata. Ang nagapamaan, Kulasi Water District Management. May guro Sir Piri, plabuton tapatan na tubig sa may Barangay Malacañang. Ha? Lapit laman. Diyan nalin sa London, tabok los tulay. Basi ba sa sunod tuig Sir Piri, eh? Oras sa atin na pagpanagad, alas 8:22. Gaimaw sa atin na pagpangalagad si Mayor Jerry Nicor kag ABC President Bobby Nicor kang Banwa kang Barbasa. Amo dia ang koonan daw padayunon gid ang kauswagan. Ti Mayor nas Bobby Nicor dia ura ti duda gid. Madaeg tanaran dia si Bobby Nicor. Ura tuda. Hindi nang lan magpustanay. Manaan manak taga Barbasa. Gaimaw sa pagpangalagad ta si SB Rami ni Cesario. May pagulikid sana mga constituents sa Barbasa. SB member Papa Mike Felber Medina. Si SB Papa Mike binuligon kag pirmi lang gayom kag kaipaman sa pagpalagad ta si SB Bibok Walden Lim. Si SB Lim Bibok tagiyak ti Bikiri. Amo jay ang naturak ta nga may transparency kung papungkuon nyo ta na, no? Kag daw pwede nyo na mapuslan bla mag-mayor gid, no? Kadyabi ta na basta nga kan able kuno magsulat kag magbasa pwede rin ko mag-opisyal mo. Ha?
Ti basta rake kwarta mo ko no. Mukha dyan daw hindi naman kadulot gid kwarta. Sa mga isbi-isbi guro kung magsirsing winta tao mo daw hindi naman tanara guro magtulod di tao butuhon ka. Ha? Ang singwinta mo ura aron dati ang bata ni tawaan mo ka pulok pisos sa bilog nga pulok pisos ni ni baton. Kamo pa 5 malak pulo orang singwinta. Di mapadardaragi kamo ka singwinta na. Amo ra bla? Ha? Tiyang mayor amo ang may vital pag nga rule nga magpadlagan ka banwa mo. Ha? Ti amo ra. Trukan nyo ang tao nga may kapas gid tanagid magpadalagan kang gobyerno bla no. Sa Tibyaw, ha? Si Bibok ang angay ra gyan. Gaymaos pagpalagad ta hanggang Omni nagabalik tanan nga hardware items ka construction materials kompleto kay barato. Aragya sa Sentro Sur Kulasi Antique. Ha? Diyan kamo bakal sa Omni. Gaymaman ang diyang RL Cycle Parts sa Barangay Halandoni. Si Inged Bulangan, original parts sa motor, diyan mabakal. At kung pakarwas ka mo para magnami kanang sarakyan nyo, diyan ka magto sa Dimapilis Karwas. Sa Barangay Sentro Norte, sa tuong nga bahin ka karsada, kung mag-going north kamo, no? Mga kabyanan. Oh. So, ginalimpyuhan gid sulod sa sakyan nyo, ginabakyom, gidawaks gid, patis dalom, may tire black pa, tanan-tanan wi. Ang tungib na dyan ang Dimapilis Karwas, lapad dyan na sa Sentro Norte. G-Boy Dimapilis, among tagiya. Sinong man, si Mr. Picasso, Lunibic Picasso, kang tumandak marketing nagakuon rigyan kamo tanabakal kang tanan-tanan nga gamit sa panguma koleg-leg bao-bao tracer kag iban pa tanan nga machineries generators kag gamit sa panguma kag pangisda bao agto ni diyan si Migo Talo ni Big Picasso gid sa Sentro Norte no. Gonzales store ko mang grocery kamo mga taga Northern barangays kang Kulasi agto kamo sa Gonzales store ha mga kabiyanan sa Barangay Lamputeng, Kagawad Maria Teresa Gonzales, amo banwa ang tag-iya. Okay? Alas 8:26. Suno sa reliable information nga atang nabaton as development, no? Antes ka ibang balita. Reliable. Meaning kung magkunta reliable, may source ikaw not to be mentioned kundi nagalin but nakamaan. No? Ginail ron ka ombudsman ang anda administrative sanction kay Governor Cadyao. Ura takmaan kung ano sulod pero suspension. Suno sa reliable information ko. Ang filing of criminal case, it is a separate case. I-file tanan sa ombudsman. But ang criminal case is different sa administrative sanction. When we call administrative sanction, it is within under the authority only of the ombudsman that they can suspend you or even ipaidalam ikaw sa preventive suspension or even pahalinan ikaw sa posisyon. Mga abyan. Ang tawag karata na kung may gin-resolve tanda resolution. Pas biyang piskal maghimo bikang desisyon nga ang kaso mo elevate ron para sa hearing kag ang jurisdiction niya kara is korte. Ang tawag ka desisyon na kara is resolution. Resolution. Pero sa administrative tana, it is not a resolution but decision, because they are the very office nga naga-decide
without intervention, we decide sa amo ka nga matter without the intervention of court and other constitutional body. So in administrative aspect, sulugid lang ang ombudsman amo ang pwede kapataw to suspend nyo. Not until such time nga kung makabual ka not unless kung makabual ka gidman kang kwan. Unless kung makabual ka gidman na kang temporary restraining order from the Court of Appeals. But in this case, suno sa report, daw maburubod lay makabiyanan kung magbual ka temporary restraining order. Sometimes, exhaust mo all the remedies. Tanan-tanan nga motion for reconsideration with a prayer, imuon mo. Nga i-reverse kang ginapangayuan mo kang tabang like Court of Appeals. Ang desisyon kang ombudsman, temporary lang agad hindi ka masuspend sa administrative. O garing ti mga kabayanan ang diyang istorya kang kaso rakabi ang jurisprudence mo nga may mga nadesideran rin nga makaso before nga ang kaso ginapangatubang ka dyan ni Gob parehas gid. Like kuno sa sangka mayor sa Samar, sa sangka Banwa nga ang sangka empleyado na gin pahalin na. Nag-decide ang civil service nga ipabalikan wara naman gintuman. Kadya ang natabo sa mayor nga to may perpetual disqualification to hold public office, dir kadlagan, dir ka po empleo. Hura pa kabugal ka benefit na. Taana pa nagbayad to sa ginpahalin na. Ay umpisa nag-order ang civil service na may balik hura nang gintuman kundi ta na nagbayad gin contempt kang civil service na komisyon. Tiyang civil service commission isararya sa makabig constitutional commission. Tingatang gobyerno nga nagaproteksyon, proteksyon sa interes kang mga empleyado kang gobyerno. Kang ang gimbalas na tonoy kang tong mayor wara tanatogin honor ka civil service. Ay nakalabot sa ombudsman. Igo. The complete defiance of the lawful order. Amo gidrang sakit nga hindi mo pagtumanan ang orderan kang proper agency. Amo gidrang sakit nga kamatuoran. Because you are not the court. Miadraad kung gin-circumvent kang court, nag-appeal ka sa court, gin-circumvent na and the court will say, the decision of the civil service is wrong. That's the time nga hindi mo pagtumanan ang hambal ka civil service. Pero kung wala man tibak up nga court order, agad mangin diyan masakay ang imo pagpanghindi, hindi ka magpati, example, ano ang imo basis? You defy simple lang gid, urat do istorya. Sa simple nga lingwahe, wara mo ginapati ang lawful order
kang konstitusyon nga may otoridad regya sa aton nga pungsod. Defiance of a lawful order from the proper constitutional body like the Commission on Civil Service is contrary to law. Kag mga kabyanan, it will considered as grave misconduct for a public official nga gin-defy ng order. Kisa mamangkot, bala kisa kung sa aton lingwahe pa mamangkot, ano'y sinugid ti mo, hindi magpati. Kung mayor may kao, kung congressman may kao, kung ano dyan, basta may empleyado ka maging pahalin kung magkuhon civil service, nga sala kao, kagkuhon civil service, ibalik riya, kung kagkuhon civil service, sweldo riya, patiha. Hindi paghambalang, hindi ka magpati, kag daw may ginapangyabtan timo nga otoridad, nga hindi timo pwede tuluan. Na amura leksyon kaninyo tanan-tanan nga mga mayor, ang mga appointing officers bla kag superiors dapat mangin leksyon niya kaninyo nga not all the time the order of the boss is always right, because kung na-fail kang sang ka-empleyado nga nabayular ang tenurity of appointment, so may kinamatarang tana nga reklamo, sino reklamo na? Civil Service Commission. Ang kada pagid nga kang nag-order ng civil service nga ibalik ora mo ginbalik, kundi contempt ka nanda. Ganinti ura sanda banwati ti power nga mag-suspend kanimo. Mapagawa lang nandang order nga contempt ka nanda. Nakasala ka sa anda banwa nga layi. Base sa anda nga pag-imbestiga nakasala ka. Kag pwede ba sanda makadecide kag gindesideran nga umpisa nga nagambal sandang ibalik mo ura mo ginbalik, ikaw bayad dindi mo pagbulan sa gobyerno tag 1,000 kada adlaw itao mo sarang taho. Tinakita ka civil service nga abusive klase order mo, makanti mo nagkuon ang civil service may tenurity ang anda appointment empleyado tan sanda kriya. Kung hindi mo lang ma-prove nga nag-abusar sanda kang anda poderman abusadors ng empleyado, hindi pagpalina, reason mo politika, baldakaw na morabla. Hay una-una noy parehas kay Tony de la Viga nga riya mo ra ginalinan ka kaso mo discuss ko bla. Halin ka 2018. Wara tana gin swelduhan, gin pabudlayan pa ja assign sa kolasiho. Amoy karayo. Tidto kung gusto mo effective tana may expertise sa chief of office PGSO. Kung gusto mo mayaga pang gobyerno i-pruting mo timo sa obra nga hindi tana banwa fit. Tim gusto mo lang gani nga pabudlayan tana, amo lang rang solo makita diyan nga rason. Ano pa bibang rason? Ay politika gani ay kinahon ni Boy X. Tapos ang lain pa wara tana ginasweldohan. Hura din yung naluoy. May mga bata ria. Ijan gabuol adlaw-adlaw da nga pagkaod.
rigyan nagasarig bata ngayo allowance agad maka-eskwela. For how many years? Hurati sala ang ana mga bata nagasarig kay tatay na sa sweldo ni tatay na. Hay ka Brahman na deprive tanda kang anda mayad nga pag-eskwela. Sakit ra banwa. Nga kamaturan, i-apply nyo bla sa inyo kagalingan. Nang tao wala arti ginabuol nga sweldo. Hindi mo pagswelduhan, hindi mo pagpirmahan, pero na. Sige be, i-apply nyo, amura ka ng baltan, i-apply nyo bla talad sa inyo galingan. Na ikaw, empleyado, hindi ka pagswelduhan, i-assign pikaw sa raya nga lugar. Ang bata mo ga eskwela, gapangayo tayo may eskwela, kura ko ti pirliti, hura ti taos tatay na. Ti sino mapautang kay tatay na ya bisan kanakon to may huram sa tatay na to. Oh, baka man ti ura ko gimpahuram ti tinawaan taman kay kaluluoy gani. Naglabot sa punto nga si Tunid Labigat that time. Kapanghuram bisan 100 pesos. Kagi gani nga Ming, imigway kami. Machine ka diyan para makubian na iya. Ura ko titurugong sa motor ko, hindi ko kauli. Abo. Tikun ko tip of office ka na, ura timok maanaw. Ura ako ginapasweldo dan daron. Ay nagabato ako nanda, hindi takon magsukom sa gusto nanda. Nagreklamo ako sa civil service, kaya rin ura pati decision at the time. Tanan nga migo ni Tunid Labiga, ginagtunan na para manghiram. Kung uratin nyo naluoy kay Tunid Labiga, may kabataan riya. Kamubi, sige bi, i-apply nyo bi ninyo. May kabataan sa Tunid Labiga. Nga eskwela. Ma-continue, hindi mo muluoy sang adlaw, hindi panaw, hindi eskwela, mga perliti, bisan perliti, ura. Kung uratin nyo naluoy sa tatay na. Luoy ka mo sa bata na. Nga na-deprive kang oportunidad nga maka-eskwela, parehas kang ginahimo kang iba nga ginikanan. Nga mataw anda kalawan sa anda kabataan. Ti naguruntat to. Nalipasan na kang panahon tlad, pero tuig daan to nandin 2018. 2022 tatlan. 4 ka tuig. Supposed to be graduate to iba. Pero gin-fight out na gid. Ginbuligan ta na pro bono kang mga amigo ng abogado. Dumaog sa civil service. Nagdesisyon ang komisyon nga ibalik ta na kag ibalik ang ana mga incentives. Wara ginapirmahan ang payroll. Hindi pagpatiyaw ng civil service na. Ura, ginpati. Gin-contempt ang civil service. May order ang civil service nga tana mabayad kang sweldo tag 1,000 sa adlaw nga hindi pagbulaan sa bulsa sa kaban kang gobyerno. Ura na pagyapon ni pati. Nag-motion kasi wala naging pati pero nag-motion. Denied ang motion kang civil service. Gincite kang civil service for contempt si Gob. Oh. Tibangad nga wara ti police power kag hindi court ang civil service, ang order nanda would be the basis agad ipasaka ka civil service kag complainant sa ombudsman. And here comes Amoria aron. Hayang ombudsman tana Amoria ang pwede makasuspend sa hearing public official kung kita tanan anda kasala.
Amore ang ginalinan ng kaso. Huh? Ang sakit niyan kara kay may jurisprudence ang gali area nga may mga desisyon no ko nga parehas gid kaya nga naghalin, ginpahalin, hindi lagan sa mga posisyon nga gusto laganan, hindi ka pang empleo, ang sakit ng imo incentives hindi man pagtao. Tiwanan mo na murang layi. Dala alang murang di naman pagtumanon, tiyambay. Kundi na matuman na ti, ganamo gidwa na kan. Amor niya ang correct demonstration that you cannot put the implementation, you cannot put implementation of laws within sa imo banuang alima kapin pakun wara man ria sa imo jurisdiction. Because pwede rin mahulog nga you abuse your power, abuse of authority under sa sangka seksyon kang violation kang Anti-Graft, Corrupt and Practices Act of a public official. Kamu hindi mo mahibi. Kita nyo ba na mga bata ka sa tao hindi eskwela bangad ura ginataos sweldo na? Bangod sa tso lang kay ibang tao niyan. Hay gusto magpungko asbak sekretariat kag sanda magpungko sa bidingay diyan sa kapitol agad mapanawan ang mga marapit na nasa anda administrasyon kang mga proyekto kag maka-enjoy kang perks sa anda gusto i-enjoy na amon niya bunga kung ang turok mo kwarta inapatalang ka Ginoo. Di, wanan murahay ha, nasender ko to nga. Suspension ni Gob. Na-mail rin ka nga. Ombudsman to. Di, wala kat mimo ka rin. Latender lang ma-receive kag implement ka DLJ, ginadirektahan DLJ ka implement. Kag paskilan, opisina to nga, you are suspended. Suno sa information na baton ko siyam kabulan. Reliable lang ako na. Pwede ko lang balan reliable information. Di kung siyang bulan, kung saan o mo baton, butang ko within this month, February. Marso, Abril, Mayo, Hunyo, Hulyo, Agosto, September, October, November. Diyos sunod, November, lawid na ba? Nora bay? Bisan wala pa man itong daag seleksyon ti hindi may isip na kung wala man ka nagapungko no? Meaning samtang may term ka pa sa sangka term mo nga dya hindi ka gigapungko sinumbala si dinustay ako at time nga personally lang gidakang bartiaga nas taho at time makita mo sto ni gusto lang mga ayo sa mga amigo na isa may maharamsin naranasan yung amokran nga may taho nga nag perwisyo ni mo nga gusto naging makita nga kamang kaw. May di nagagtur ng commandment ka Ginoo diya nga love your enemy Di man nyo man sa balaan nga kasulatan bisa diin nyo ukayan yan niya ibalik nyo sa balaan kasulatan ang mataho nga sa balaan kasulatan nga mga perdubal ka barbaro kag ang ginahimo dabla sa balaan nga sulatan ginapinahan ka bay ka Ginoo bakan ti Ginoo na pina ang layita lang tana
Di ganito, ura takmaan kung partner niya kang divine intervention man. Because sometimes ang ginahimo kang tao para matawaan ng instrument sanda ang tao nga hindi may mga tao isang gihimo kang desisyon nga ginahimo sa na instrument agad mabual ka sa kataho ang justice. Sometimes may mga paghikutar sa mga minds kang mga nagasulat kang mga orders nga riya, may mga divine intervention surat kang maan niya kada simulad. Dahil lang napamaan ngaliho ang mga concessionaires kang Kulasi Water District na may water interruption sa Bernes kadlaw kung kadya, no? Umpisa alauna karon sa hapon hasta alas 6 sa emergency repair, may emergency repair ka water main pipeline sa barangay Kamansian, Kulasan Tiki. Temporaryong waray tubig sa barangay Kamansian, Tumao Hospital Site, poblasyon Sentro Sur, Kagalandoni, low pressure sa poblasyon Norte, Sentro Norte, Caridad lang petang Lipata. Duro nga salamat ang nagapamaan amo ang Kulasi Water District. So kung mag-abot by example ang order, ipa-receive kanimo. I-implement ang order kang DILG. DILG kalamahan kang order. Basahan gusto bang mo nga mo jay based sa order, example no? Example lang diha. Based sa order kang ombudsman, ikaw Roming Antonio ginaorderan nga masuspend umpisa mabaton mo ang diyang desisyon sa sulod kang example siyam ka bulan bangod sa sala iyan ran damol rang order basahon mo kung paano sa nakaderive sa sangka desisyon mga pinalangga nga tagparmati. Di masakit yung manuwa nga kamaturan because we will experience what we call this political crisis sa probinsya kang Antique. It's not good actually because hindi ikaw makahulag garing bangod sa para hindi lang kaangkan kang good delivery of basic services. Once nga may somebody nga isuspend, gina-install naman ria kang gobyerno ang kung sino mabalos. No. Wala mo nakakulugan nga kung magalin ikaw. Example, bigin suspend ikaw. Hindi ka hulag gobyerno may ipabalos sanda karya under sa law of succession. Diyan rin naslayi. Ang problema lang kung hindi ka maghalin, hindi ka balos ang dapat mabalos. So may kapin pa kung nagatalang-talang man ang accountant, provincial treasurer, kung sino pa ang masign ng tanang transaksyon sa botser, sa chiki, transaksyon sa bangko. Pero gamay lang riyan nga inadlaw banwa. Once maklaro naman na ka mga financial managers sa probinsya like provincial accountant, treasurer, budget officer nga ang signatory ginaalaw sa bangko ka mo sisa pa mo. Ti maturak na lang order, ti mapati man ran. Nga ang paksimili kang ako ng signature sa mga tanang transaksyon masaylo ron sa sangkataho nga gin-install. Matapos ang saragin pahalin, i-install mo pa yung sara. Ti ko na ang gusto mo palinan to, hindi maghalin, ti. Ako nga po mapirma. Ganin ti, kung di maghalin sa opisina, example biya, kung amugin man ra, ang mata mo. Pero ti ko nang tanan-tanan, banuwa nga transaksyon, lain nga pirma, ti, bisas puno, kahoy natin mo, pwede ti mo pirma, ti. Indirect way of seeing, urarti mo gina-honor under sa proseso kang panggobyerno sa sangka probinsya.
Mura mga mayor. Ha? Kidahogi ka mo nga sagi, pahalin gid ka nga mga empleyado nyo. Kapin pa kung ang empleyado nyo daw kagarson gawap na nagtraka nyo, iti kontra sa politika. Ha? Ora andam ka mo. Sang ka leksyon riya kaninyo tanan-tanan nga you are not vested with a blanket authority and power that you can do all the things you want. Ang aton kabay banwa nga mga obligasyon otoridad may kudal, may boundaries. Ops, Rumi Antonio, dyan ka kota do. Kung ang posisyon mo mayor or SB, dyan ka kota do. Kung ang posisyon mo mayor, dyan ka kota. Kung ang posisyon mo congressman, dyan ka kota. Ang posisyon mo gobernador, SP, vice gobernador, may inyo tagsa-tagsa kang mga obligasyon kung ano dapat nyo gampanan. You will only act sa obligasyon nga ginahambal kaninyo nga amora obligasyon nyo within only the bounds of your power and authority. Meaning within the bounds of the law, sundon mo lang. Di ba Noel de Mapilis, masunod ng SBS banwa kang si Basti, basta serbisyo nga tampad, January padpad, kag balik ang alalangin ng serbisyo sa Basti, bantog baruna. Muta ya. Musta pista nyo kapon, oy. Diyan sa may si Basti, bawa nagka-uran-uran, gid mo. Gimaos pagbalagan ta, ang Ilas Bike Shop, kung magbakal ka mo bisikleta, agto ka mo sa Ilas Bike Shop, gid. Sa barangay, Lamputong. Kung magbakal naman ka mo kang Mr. Donut, dyan, no? Sa ingad, kang Petron sa barangay Poblasyon, sa Alojado Street. Sign Race Advertising Incorporated. Ang Sign Race Advertising Incorporated print ka tanang printing materials, especially ang tarpaulin. Sa gapon si Tolbinja Polinar Centro Poblasyon, Colas Antique. Kung magbakal ka mo pinta, mga high quality nga pinta, agto ka mo sa Julius Paint Trading. Rigyan daw sa Centro Sur. Mills and Paul Internet Cafe. Ang Mills and Paul Internet Cafe sa atubang ang Shiny Star. Services na offer o PC rental photocopy, encoding, scanning, laminate, abay magpa-ID. Alan Alpasa Aurelio ang proprietor. Pinangsusan tamba, gabligya dya kang Stronghold Insurance. Nami palisis da, no? Kag amaman na baras kag Hollow Blocks ka deliver senda. Sa likod kang Motor Star Display Center ang anda pwesto. Ang rim store kabligyan niya kami nakalowel nyo diyan sa Sentro Norte. Sa unahan tulay kung magbasabastik mo sa wala nga bahay nga karsada, sa inged ka waiting shed. Kag kabligyan diyan mga grocery. Diyan mo bakal ba? Gaimaw ang Evergreen Herbal Capsule. Agad hindi mo maglatian, hindi mo magmasakit, kag hindi kamo banwa, kag manami ang inyo resistensya, mag-Evergreen Herbal Capsule. Ay sa rumaan gali dyan sa barangay barangay Bagakay, 9:30 to 10:30 distribution kang Rumi Antonius Miracalowel. Sa barangay Binavista, 10:30 to 11:30. Barangay San Juan, 11:30 to 12:30. Tapos sa barangay Tumao, 12:30 to 1:30. Amora ba no ang rooming Antonius Miracalowel tag surmantipon ka mo dyan? Daw mga 1,000 ra ka caps. Bao grabe no. Di wanon mo kraka ka kayo. Hindi pag ni masasaran. Ay, ura mo pa mo boss tagtag iba mga korban. Mga korban ta deng. Diyan man na tiwanan mo ray. Libre rin nan. Amor pangyabtan nyo naken. Ang puslan nyo sa health services. Libre tinakan nyo. Kada ngayon yun di tinyok bakal 100 pesos. Di ba? Kagraka mabulig na gini. Manaan nyo man, mayad na. Roming Antonius Miracalowel. Dora ta kakanta-kanta. Ako lang yung kanta. Roming. Antonio, Ming.
Ruming, ruming, ruming. Ruming, ruming, ruming. Antonio, Antonio, ming, ming, ming. Amigo mo, amigo ko. Ruming Antonio. Dali lang. Kung magbakal ka mo noy nga mga feeds ka baboy kag damog ka manok. Sali lang. Feeds ka baboy kag bubod ka manok bakit tidamog agto mo sa Carl's Aggregate Supply sa Atubang kang Antiko sa Alpa Street. Ha? Kag magpamatsoy dyan. Bawa na meat matsoy na dyan. Kag dyan sa Sebastian sa poblasyon sa gapon nyo ng ang Carl's Aggregate Supply. Ha? Mga kabiyanan, Parinokoy! Good morning! Parinokoy! Halagyan sa lawaan. Kapamati sa atin nga pangalagad. No? Kung magagto, kumuto sa may kamansihan sa Gran Bakiro, kumuto, agto. Ninang Lisel, Joan Aloy, Pandros Reyes na ami lugar to kung magpakasal mo. Pwede ito, ano nga okasyon, rigto, gig mo agto ha. Padlapad lugar na to. Sinang Linda Kalay dyan, good morning. Kyo na siya warma, ninong ni Stories Carlan, kag ni Chiyap, baw, sa ka na meet mga kabiyana ng siya warma, da dyan, tacos, nachos, gasol, breakfast, lunch, kag dinner. Baw dyan sa Kali 11, Sentro Sur, Kulasi, Antique. Mingan, baita na si Untoy, ito city nga rin. Ura tanati tupikuran nga kung ano-ano ginabaliskad nat nara kung anong balanam na mura adjective na perming na describe mo sa tao rin. Bilang ha? Ito mat na samtik rin di klabot jara. Hindi naman takan rin magaba buwar man takan yung nagaba. Ano guys timunok ko dyan kraan timok sawa mo git. Wala nagwapahan ka kay Mariam na kuyaw? Ha? I-admire na tanang ana nga porsyon sa heart to heart sa Boss Radio mong batian dyan. No? Kag kung may kasisayan ka, pwede mo ipadara. Ay ako taken kung magdaag kasisayan mo, tawan tatimok Miracle Oil. Good morning, Inukoy, pero isa, Banwa, Klawaan. Ha? Gaymaw ang diyang Pritiya Cycle Parts sa Sentro Sur. Kung magbakal ka mo o kung magpakita ka mo motor, agto ka mo dyan. May mga mekaniko dyan nga kampiyon git. Hanas, eksperto. Kag ang way sa electronics tanan nga appliances dyan man ma-repair. Sa sa inging dahil na dyan, no? Mga washing machine, TV, kag stereo. Ha? Kag kay maman sa aton nga pag pangalagad ang diyang di martibals litson manok ang concrete products dyan sa Atulayo. Gaymo bangko ang siminto, lamisa nga siminto. Kag amo man mga kabiyanan ang nutawag niya. Ha? Ang limpo, litson manok, kag barbecue. Wow. Kampiyon gid. Kampiyon. Ha? Gaymaw sa pagpangalagad taman sa atin nga palatuntunan ang diyang si Alice Tupito nakakidaan dyan nga sarakyan ninyo nga gaba kag may karwas man dyan sa Ingod ka series terminal sa Sentro Sur. Ha? Kag si Jo Ignacio may karwasa man dyan sa Atubang kang Baptist Church sa Sentro Sur. Kidaan aircon nga sarakyan nyo man. Okay. Kag si Matt Ungon sa Gmat Auto Repair Shop sa Barangay Sentro Norte, Pagtos, Barangay San Juan, rigyan mga kabiyanan na pahamtang ang anap pisto sa balay na kakidaan niya ka masarakyan. Makidaan na gid kay eksperto nga mekaniko mo. Ha? Si Paulo Javier mga kabiyanan, third term nga nanging congressman kang Tiki, dugo kang Kulasi, kag Norte, ha? Nagatamyaw ninyo kang good morning gid. Padayunon tang kaswagan ibalik matutuon nga pagpalangga kang sangka antikin nyo, matutuon nga antikin nyo sa parehas na nga mga antikinyos. Ha? Paulo Javier para sa padayon kaswagan kag serbisyo publiko. Na amo diyan mga kabiyanan. Ha? Ang tutukan ta na Paulo diyan nga tutuod lang daw maluoy ka permi sa time lang nga magtutawok nimo. Banggad nga kisa ura makauti bahol ng kantidad nga nakaptan
hindi masolbar problema tao ay ang kinanglan na tag 11,000, tag 20,000, tag 40,000, tag 50,000. Pero kung bumalik si Paulo, tauan at nara budget gid ang health, ang MAP na blara, medical assistant program, may budget ra sa mga hospital kung diin ka maagto, rigto ka lang mapaopera, wara ka tibaydan. Raka ka experience. Wara na natabo, kang wara rin si Paulo. Mura nga raka ka talang-talang kung di ngayo, buleg. Kung gusto mo magayad, bigya mo karbaw mo, baligya mo lupa mo, mga kabyanan, agad magayad ka lang. Ay kung magmayad ka, makaobra ka, pwede mo magawad uman. Ganito sa kabuhay, hindi mo pa magawad gani. Amorya depende sa pagpriority. Ako kumbinsido gid ko nga health services unahon tagit. Improbahon taman ng mga ospital na murarad mo. Mga kabyanan, tawaan ka na mayad ng facilities. Tiyo nga ako at nakaran nga kabuhay ron urag yapon mahimo sip dilisyo. Unahon na pamakal mga high-tech kag mga state of the art ng mga facilities ang nanglanon sa medical services natin sa mga hospitals. Amuramba na. Kag improve ang aton manpower. Kaya ang expertise tanda hindi nanda mahimo. Kaya man wala man ting magamit, wala ting mabulong. Kis adili pang sweldo ginansiyahan pa kang